RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang suwatampo karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Barangay Kakao, Hilungos, Leyte. Ang ato matatampo nagdasangan nga Venancio. Father Noli, kumusta? Oy, ay ko tawag Father, oy. Bedyos to ni. Di pa taon ko pare. Sabi na pa doon kung mahuman ka eskwela. Sa pagkapari, yun na. Di ba, magpari dyan ka? Ambot ba eh? Ay, di naman ko ganahan mo pa dahil pag-eskwela sa pagkapare, oy. Ha? Ano man? Gilaay man ko ba, oy. Ganahan kong eskwela o laing kurso. Oh, mababay? Tony! Oy, Pergy! Ikaw ko na rin! Kumusta? Yeah, gwapo gapon. May kay, nasuroy ka na sa amo? Oo. Ay, hibaw naman ka na ako. Kung asang fiesta, musuroy mangyud ko aron malingaw. Oy, lila na sa akong amigo. Pariyon no ni, si Baynoli. Bay, si Pergy. Hi, Jay. Hello? Pwede ko mangayos sa imong number, Jay? Oh, sure. Unsay dili na kamo balik sa seminaryo. Mao na ma. Di na ko pa dahil pagkapare. Uy, og nga man ko no. Ma, gilaay man ko, oy. Nga mukuha lang ko laing kurso mo, oy. O niya, asa man kamo eskwela. Dire ra sa ato, ma. Mukuha lang ko laing kurso. Ay na, bahala na kasi mong kinabuhi, oy. Balhin og eskwelahan. Ay, salamat nga sa Badoron. O may klase. Akong tawagan si Virgie. Ikaw day ni Nol? Ako yung taon, G. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, kumusta? Ay, dili ko okay. Ha? Nga naman? Nga di ba ka okay? Ang, ikaw man ang niapirmi sa kong nahuna. Sure, kay ka, oy. Tinuog ito. Sukad nga nagkaila ta. Hindi na kamawa sa kong nahuna. Ikaw ba? Di ka angay nga magpari, oy. Ka-chick boy ka. Bibitaw ko ganahan magpari. Unsa? Nga naman? Ay, wala ko'y gana magpari ay. Tungod di mo. Unsa? Ugma, G ba? Magkita ta ha? Nga naman? Walang, ganahan lang ko makikita ni mo. Istorya lang gud ta. O sige. Asa man ta magkita? Salamat, G, nga nakikita agi ka na ako. Ambot ba, oy? Anong nisugot man sab ko nga makikita nimo? Basi parehas tag feeling. Ha? Bitaw, ang tinuod, G, ganahan kay ko nimo. G, I love you. Oh, Noli. Sukad masukad, karon pa kumubatig sa maini. O ginaot nga, di ko nimo pakyason. Bitaw, Nol. Mutugan ako nimo sa tinuod. Ganahan sab ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, Noli. Gisugot ta ka nako. Salamat kay G. Kung ako niyong panto sa dugay. Salamat kayo. Virgie. Virgie. Happy? Sobra. Salamat kaya. Nawa ka magdodo sa pagtugyan mo sa imong pagkapapay. Nga nung magpakahi-kahi pa man sab ko. Nga love man ti ka. Salamat, G. I love you. I love you too, Nolly.
Unsa? Mabdos ka? O, Noli. Unya, saan man na ron? Unsay unsaon? Siyempre, kinahanglan ka manubag sa imong gibuhat nako. Ang masabog imo kong pasagdan. Saan man ini ron nga, nag-eskwela para ba ko? Unsa may palabihon nimo? Ang imong pag-eskwela? O ang atong umaabot nga anak? Oh, Virgie. Unsa? Nakapamabdos ka? O, ma. Ay, pastilan, gindi mong tawhana ka. Unya, unsaon man na ron? Muundang na lang ko sa akong pag-eskwela, ma, kay magminyo na lang ko. Ay, naunsa ka naman in town, Noli. Oy! Tabangin na lang gugo ninyo. Nga makasal ni si Virgie. Ang masad inyo kong pasagdan. Anak ba'y ako ninyo? Ay, nahala, sige. Mga tubang tas mga ginikanan sa babae aron makasal mo. Wa ka ba magmahay uban ako? Nga nung magmahay man ko. Nga love taman ka. Salamat, G. Sige lang. Maningkamot kong mabuhi ti ka. Huwag ang umaabot na tong anak. Oh, unsaon man na ron? Unsa may pagkaon mo sa imo pamilya nga wa man ka makakitag trabaho, ha? Mananggot na lang ko, ma. Unsa? Unsa mananggot? Wa mo ko'y trabaho nga masudlan. Mau mananggot na lang ko, aron mi mabuhi. Ay, paitab ya in town ni mo, Noli, uy. Kung di pa dayon pagkag-eskwela sa pagkapare, humanaon ta ka karon. Maaay na lang gugog basula, god. Kung saan nga di magyug ko ganahan magpare, god. Okay, nagtuman ka magisi mong gusto. Hala, sige. Pananggot do, aron mabuhi mo. Kung patunog Manila? O, dong. Trabaho na lang sa Manila. Aron makatigom ta o makatukod ta og pay. Kinagkadaghan ang atong anak, dong. Lisod kaayo ko ng imurang pagpananggot ang atong saligan. Kinsa may mutabang na ako dito day nga makatrabaho ko sa Manila? Ang akong igagaw nga si Carlo. Mubalik man siya sa Manila. Nagkinahanglan ko na og tawo ang iyang kitrabahoan. Ako kang patabangan niya. O sige day, ang makatukod dagbay. Salamat yung taon nga nakatrabaho na ko din sa Manila. Inigsuldo na ako. Magpadaday ko sa akong pamilya. Kumusta naman ka, day? Okay na, dong. Salamat tayo sa kwartang imong gipadaha, dong. Kada suldo na ako, day. Magpadagi ko kwarta ni mo, ha? Aron makatukod tagbay. Sige, dong. Kaya ako na bahala nga mo budget sa kwarta. Amping diha, dong, ha? Ikaw sa day, ha? Amping diha. Ang mga bata, ha? Ayaw pasagdi. O, dong.
Unsa day? Atop na lang kuwang sa gipatuko ni mga bay? O dong, atop na lang yun ang kuwang. Uy, mao ba? Mapurma na yun ang atong bahay. O sige, sige. Magpadako ni mong kwarta ha, aron mahuman na gyud ang gipatuko ni mga bay. Kumusta naman kang bahay nga among gipatukod? May tag na human na eh. Uy, si mama maning nanawag. Hello, ma! Kumusta naman ka diha? Okay na, ma. Gimingaw ko sa akong pamilya, ma. Pero antos lang. Pauli karon dayon din his ato, Noli. Ha? Kaya nga naman, ma. Ang imong asawa, gisurikbot sa ulit taong guwang nga si Brian. Oh, unsa? Noli, niamang ko ka. Nakalitan ka sa akong pagabot? Ha? Huwag ka manggod magpahibaw nga mauli ka. Aron makabantay ka sa imong gibuhat din eh. Naunsa ko? Naibaw ko. Nga may gikabuangan ka din eh. Unsa? Kinsa ko nito nagpatakag sulti ni mo? Pa! Tabi ay, lalaki nga kaban si mama din eh. Mag-inom sila, unya, anay matug. Unya ka ron. Ha? Mulimod ka pa yun nga wa ka magbinuan ako! Ha? Ay! Ha? Ang kuno na ko! Nagkakabuang ko ni Brian! Sabalis ka! Anong imo ning gibuhat ako? Pasarisahan ako ni mo! Sorry, Noli! Natinta lang ko! Usahang good, layo kay ka na ako! Tungod ba kay nalayo ko ni mo? Nakahimo ka na sa magluid na ako! Ha? Okay mo ning gibuhat! Kaya nagugaw-gaw ka man sa ato kaming yun! Pasaylo ako nga makigbuhat ko ni mo! O dadon ko ang ato mga anak! Sige! Sige! Dada! Kay mukuyog sab ko ni Brian! Kay mabdos na ko og duha ka buwan sa among anak! Usa! Huwag manginaot ko nga dili mo ikiha! Ay, kabalaka! Dili ko magilabot ninyo! Ihatag na ko ang imong kalipay! Name I want to know, the way he looks and where you go. I need to see his face, I need to understand. Nagbuwag yun si Noli o si Virgie. Kay si Virgie, ni Kuyog na magyud ni Brian, nga mo'y amahan siya gimapdos. Dinilang kutob, ug dang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa Arimen.